Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan na minaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! 5-5. Okay, sugda na. Ready na ko. Sige. Simple lang bahagi sa kompetisyon. Muyap lang ko. 1, 2, 3, okay? Aha, okay. Nakabantay ko na. Kabantay Watch and lagi. learn. Okay. Ano na, sir? 1, 2, 3, kabantay ka! Tama! Tama! Ipa! Ipa! Paldo na! Paldo na! Ha! Wow! 1, 2, 3, 4, polo salva! Kita mo na? Ako na gani! Oh. Antay mo na? Niyay usa nga gawas, oh, diyan. Oh, ako na gana! Imo na lang tikos. Congrats ni mo, Iho Federico. Congrats. Yes, Daddy. Yes, Daddy. Ay. Doon na ba may mulabaw, ana? Out of 5? Huh? Kabantay ka na, Daddy? Out of 5? Doon ay nasuri. Sud sa alpa ang upat. Out of 5? Congrats, Iho Federico. Thank you, Mami. No. Iho, may kiss ka na, darling Marga? Bunga sa kalipay, Daddy. Bunga sa kalipay. Inungdan nga ni kiss ko ni Mami Marga. Yes, Federico. Rito, dili ka mo kiss na ako. Che! Tsupe. Unsa naman, ha? Inting? Ha? Asa naman? Ha? Asa ng ubang contestant? Tanaw na itong... Akwan! Kung doon na pa ba yung mulabaw? Nyorito, doon ay masunod og target. Dali, Kaya gusto kong musaksi og naabay magkaapas sa akong talent. Okay. Sige. Naplano na mo. Bida, kiatas ang mga nahon yun. Naplano mo, di ba? Ang sunod, dara. Ang sunod, Esteban Sang. Dali na, Esteban Sang. Oteng! Ay! Pagkabutalo yan mo! Patog ka maga sa 5! Huwag ginason! Sipiat! Kabantay ko! O saan naman? Wala layan ting! Ha? Naabay nyo rito. Ang sunod si Tiago Bangkilan. Alabas ba sa'yo? Ang sunod si Antonio Solitario. Ang katapusan si Jigo Salvador. Siya rog di mo kadaog. Dabayan! Sige. At sa kumikilan. Ano na panahon niya? Baya, no? Mau din na siya! Hugaw pa nas maburot! Ting! Ano? Start na! Magsugo na! Okay na! Sugod na, sir! Sir Macau, sugod na ta! Inside ako na! Dera sir. Ako na. Ako yung number 1. Federico, the sharpshooter. Kumpare Rafael, ang imong anak. Ako ka na anak ko pa. Nakailagay ko kanya kumpare. Kailagay ko. Wala laing makampyon. The champion. Ako na. Ako sir. Very good. Pero napay nagka... Napay na ka, sir! Paspasan ako, sir! Sige, pare, paspasi. Tsako, ari na, tsako! Dugaya sa di mo, imo na nang ikayon! Niyan ako ting. Sir na! Ready? Batay, ha? Ako paspasong iya ba? 1, 2, 3! Way go. My God! Mga asa di mo tao. Usaray na sud sa alba. Usara. Naunsaw. Sige, sunod! Sa Pilipin! Samuel Bilibid, mura man nagnasa manok ni San Pedro. Junior siya, sir! Junior! Mao ba? Sige dayon, tanaw na to yung abilidad. Sige, Sabil! Hoy, Bilibid! Imo na, bro!
Way ayo inting, way ayo. Polos mga banga, way kwinta. Kabantay ko na. Ayaw na lang papila ng uban. Pangkonsolisyon na ng ila. Kuan, nakalitar na sila, sir. Unsa, ay padayon tani ha, unsa man? Oh, kinsa pa may lain. Hala, puspasay. Ang sunod, si Inay Charity. Kinsa? Charity, ako nang kauban, kasi lang sa naman ka. Mao ba? Charity ha? Oh. Kasi lang Sir Mangkaw, mauna. Dai, Charity, dali na! Dai! Dali, Charity. Imo na. Okay, sir. Diyan ako. Gwapa, oh. Wow. Pretty Papa na. Charity. Wapil ka? Yes, sir. Good. Pakita ko si mga abilidad. Kay tanawan ako. Murag. Kabantay nga, parisonta. Mao ba, sir? Parisonta. Guwapa o guwapo. Ayay. Kinsa ba itong pati na ko? Oy, Kinsa to? Marga, usa, ipatera ni mo sa Federico. Ano ha? Nasuko ka? Nasuko kang Federico, mao ba? Sorry, Federico. Oh, mami, gipatiran ko nimo. Unsaon doon na maguni kalit og paak sa kong bitiis, God. Murag doon nipilit sa kong bitiis ba? Motong akong gikalit og patid para matangtang. Ikaw na hinulang naigo. Mao ba? Sorry. Gituyo to nimo. Sobra pa. Sige. Daigro ng bayhanap. Pusilunti ka. Oy, dai, Charity! Oy, unsa, sige, ready na niya, oy! Yes, naginting. Ready na ko. Sige, Oh, okay. Charity. Fight, Charity. Kaniyot lang. Ayaw na. Doon ako'y kantawgon. Ha? Kinsa man, sir? Agi mong inspirasyon si Abel. Unsa, sir? Ala si sir ay, di ra bagyod. Inspirasyon ka dyan. Yan na. Ganong tawgon man mo sa Abel? Ha? Iyang inspirasyon, sir? Yes, Federico. Mao ba? Uyab sila, sir? Uyab? Yes. Sir ay, ala si sir di ra ba? Ano sama, gituunan ka niya kutsilyo Charity? Miss Charity? Anak, tiyo ni kutsilyo tao, sir, oy! Ano taon? Abel, padool na eh. Bye, lari, bye! Nala ko ba diyan ako. Yaman. Unsa na? Tiyo na din na. Tisoy na. Oh, come on. Abel, Dali, my son. Daddy, Relax ka lang, Federico. Oy, Abel, padool dire. Sir. Please, daddy, please. Ha? Oo, iho, Abel. Please sa imong amahan. Sir. Yes, sir. Good. Very good. That's my son. Kalitse. Sige na. Musot ka man ka, Charity. Sige na, tira na. Oo, sir. Charity, pag-ready na. Sir Mangkaw. Handa ka na ba? Day gwapa? Andam na ko, gwapo. Okay. My God. Kinindot kayo Charity, na. ayo ha. Fans ko nimo. Maningkamot ko, bayot. Ay, Sali bayot. sa Itali. Tanaw daw si Federico. Muta na nagkisay na bayot. Unsa man kining Daddy Rafael? Nakadungog ka? Did you hear it? Ha? Kabantay ka na di. Kining imong may son, si Abel. Bayot din eh. Unsa? Action ko kabala. Unsa may bayot? Na siya ako katingog dayon. Bayot mo din eh. Mo na isulti ni Charity. Nga kini si Abel, usa ka bayot ko no. Di ka ba uwa na daring mo angkon ka niya? Ha? Sige ba og litok? Sige kag litok. My son. Ha? Ay natawag my son. Tawag my daughter. Abel, my daughter. Federico! Sir, unsa ba, sir? Enteng. Sir? Ikaw na. Larga na. Shooting na si Charity. Yes, sir! Day, Charity! Ready na ka? Ready na ko. Ready na. Ting. Human kang Charity. Ako ang sunod. Maapil ka, mamarka? Maapil ko. Okay din, ito na. Sige. Abida, tigis ko pa ay. Tigi sa bala. Tigi sa bisakunsa. Charity, versus marka! Tira na ko, hinting ha. Okay, guapa. 5 yapon ka po to, ha? Ipon na to ang igo sa sentro, ha? Alpa ba, okay? Okay, ting. Okay. Ihab na ko ka to, guapa.
Ready? 1, 2, 3! Bullseye! Sud! Sud yapon! Wow! Wow! Igo! Igo! Ikaw yun, sir! Oh! Ay, Oh! super! Super kayo! Ay, Uto pa! Ipulaan mo yun! Perfect! Yes! Perfect! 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 And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!